Hello guys. May buntagin tanan na guys. For this video guys. Pabukid na guys. Nga tumig bukid guys. Bukid lang kuko guys. Sabay ko niya guys kay. Suroy mito guys. Ilang bukid. Aras kuko. Kuko guys. Padulong na mito guys. Ilang bukid guys. Ang suroy ni guys. Nang di dalan dia jadi ko. Oh. Di dalan. Padung nagluwago no. Kini dalanan no. Ako na nagdalan dia jadi. Oh. Guys, oh. Padulong namin yan guys. Tumig bukid guys. Suroy ni sa bukid nilang kuko. Kaya ka maroon guys, Domingo maroon guys. Suroy ta guys, Domingo. May trabaho guys. Pabukid ta, pabukid. Wapon naman yung dalan rin oh. Wapong dalan ah. So, naman yung sasakinan rin kung hindi mag-ulan oh. So, naman yung sakinan ani kung dili ni mag-ulan. Sulod ang kwadre. Sakinan. Kung mag-ulan, dili. Malubong pang ko na ni sakinan. Mag-ulan. So, ting init. Wapon ba? Layo pa akong baklayon guys. Na bukid nilang kuko. Layo pa guys. Natila ka oras ka ako. Baklayon yung bukid. Layo pa rin no. Maka isa ka oras daw guys. Layo gila guys. Ka oras daw. Baklayo. Hindi ba ito riko no? Manikan mo. Ito pa daw.